sa mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay tanduay. Drink responsibly. Downy's best ever kontra kulog. Akala nila ang kulog di maiiwasan. Di ko kasi kontrolado ang kulog. Tuwing tag-ulan ang kulog, tinitiis na lang. Pero ngayon, It's like washing on sunshine. Fresh pa rin with Downy. with Deep Action Antibac, Downy's best ever kontra kulog. It's like washing on sunshine. Fresh pa rin with Downy. Magbawang buhay na! Go na go ang bango Downy. Magbangong buhay with Downy's Best Ever Contra Kulob. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Okay, haniyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko upang gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dundoyano Senior alias Veritas. Okay, sige hapon. Ang makauban nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Dax Ilumba, o sa gihapon atong pasiunang pagtimbaya no, sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Gagumo, uban na gyud sa iyang tibuok staff dinhi sa maong sipiahanan, o katudeng nakita si kasamang radyoman Elaine. Okay, tugay na ko wala kakita ni kasamang Elaine, no? O doon na po siya kauban, no? Wala pa po kaya. Okay, atong paghiyukbo pagtahod kanila o kaninyo nga mga nagpaminaw karon both yun sa AM/FM akong paghiyukbo kaninyo usab sa mga nag-monitor, no? Live stream yun sa RMN Dipolog akong pagtahod paghiyukbo kaninyo o dili nato kalimtan ang ato yung spiritual nga amahan, no? Ang atong obispo, Most Reverend Severo Kairmari nga maogyoy nag-preside, no? Sa atong Holy Mass, no? Sa cathedral, no? Inyong nadungog kaganina, no? Live yun din sa RMN Dipolog, no? Atong pagyukbo kaniya uban na gyud sa iyang tibuok ka mga kaparian nga mialayon kaniya, no? Sa pagpangamahan din sa atong diocese. Okay? O sa grupo po, no? Sa Catholic Faith Defenders, ako mga kauban, akong pagyukbo sa mga Katoliko o dili mga Katoliko o sa tanan yun nga, wala na ako mahisguti. Okay? Akong pagtahod, pagyukbo kaninyo nga tanan. Maayong adlaw sa Ginoo, sige hapon. O padayon ta sa atong pagpabarog, no? Pagpabarog sa magisterium, no? Kanabang teaching authority sa iglesia o simbahan. Importante yun ning authority, no? Kay kung wala tay authority, wala yun tay kanabang kanang pasalig, no, sa atong mga gitudluan nga dapat yun tang tuhuan. Ang key factor yun nato ani nga dili nato kalimtan angay yun, no? Kadtong gipahayag ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma sa kapitulo 10 versikulo 15, no, kadtong pag-ingon niya nga unsaon man kuno pag sangyaw o pag-preach kung wala siya gipadala.
sa in English past tense. Doon na ba ito'y nakahinabi na ko sa chat no kagabi sa Facebook no, nga murag nagtuo ko sa balista. Nga nag-ingon siya nga kana ko nung gipadala ka dili na sabton nga gi-authorize ka o gitagaan kag authority. Ni disagree ko sa iya tungod kay both ba sabton katong pagpadala sa mga apostol sa dihang gipadala siya gi-commission sila sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ba to paghatag authority? Kanang nasa San Juan Kapitulo 20 tudling 19 hangtod 23 kadtong nag-ingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Iyang giingnan ang mga apostoles, unya dili na sabton nga gitagaan sila ko authority. Matud pa sa kadtong nag-comment nga akong ka-chat kagabi, dili ko na kay ang naay authority si Kristo ra, no? Ang kuan ra instrument ra kuno ang mga apostol. Instrument privilege ra kuno ang ila. No, mo nang akong ipangutana siya kay dili mo pud ko musupak nga kung gitagaan kag authority, privilege gyud na nimo. Pribilehiyo nimo nga mo tudlo mo sangyaw tungod kay gitagaan kag authority. Og instrumento ka kay gigamit man kas Ginoo, di ba? Oo. So mao na nga kadtong iyang mga termino nga gigamit mauyon man ko. Pero ang wala lang nakuuyon kadtong niingon siya nga dili kuno to paghatag og authority nila. Now, ang statement sa atong Ginoo klaro kaayo, no? Maingon nga ako gipadala sa Amahan. Ay kung ingna nga si Kristo nga gipadala sa Amahan, wala siya gi-authorize. Gani Diyos siya, di sa iyang pagka-Diyos di na kinahanglang i-authorize siya kay usa man siya sa Amahan. Di ba? Ang iya lang pagkatao nga awhina mo'y silbing gipadala. Kay ubos man ang pagka-Diyos ni Kristo. Ubos man ang pagkatao ni Kristo sa iyang pagka-Diyos. Kay sa iyang pagka-Diyos, usaman sa Amahan, so dili ka kaingon nga gipadala ang iyang pagka-Diyos. Kay wa pa buhata ang kalibutan, wa pa buhata ang tao, naanagod ang pagka-Diyos ni Kristo. No? Sa wala pa magpakatao. So dili ang iyang pagka-Diyos mo'y gipadala, kundi ang iyang pagkatao nga mo dumala, mo tukod og iglesia, no? Mao na. Unya, moingon ka nga wala gi-authorize ang iyang pagka leader, ang iyang pagkaanak sa Dios nga mo tudlo mahitungod sa gingharian sa Dios. No? So, sama ra nga naingon si Kristo kung muuyon ta nga gi-authorize si Kristo, muuyon po ta nga gi-authorize po ni Kristo ang iyang mga apostol. Di ba? Kay klaro man nga nag-ingon siya nga, maingon nga ako gipadala sa Amahan sa to pag gi-authorize sa Amahan. Say ma-confuse mo ana nganong i-authorize pa man si Kristo kung Dios siya. Natural kay nagpakatao man siya. Di ba? Makadungog tag mga pulong nga nagpailang nga tao siya. Kay nagpakatao man gyud siya, no? Di ba? Ipadala, i-authorize siya. Unya sa iyang pagka gi-authorize, nag-authorize po siya og mga tao nga mutabang niya sa pagpanudlo. Di ba? Unya ang una gyung gi-authorize sa Ginoo mga apostoles no, sa iyang New Covenant Kingdom. Unya ang mga apostoles po ga-authorize og ilang mga sumusunod. Di ba kanang unsa man ang ilang paagi sa pag-authorize, kanang laying of hands, kanang pagpandong sa kamot, nga gitawag nato og ordinasyon. Ordinasyon, mo na pag-authorize. Bumitang nangutana ko og wa pa ko kita siyang tubag o kabasa siyang tubag, siguro na liban lang siguro ko. Nangutana ko kung wala gi-authorize ang mga apostoles, kay privilege lang kuno. Okay, privilege lang or instrument lang, no? Mouthpiece lang. Kung wala sila gi-authorize nganong nituo man ta sa ilang gipanudlo diri sa Biblia kung wala sila gi-authorize. Di ba? Na importante kaining pag-authorize. Siguro tingali, correct me if I'm wrong, kung makapaminaw siya aning makakita siya aning live stream, no? Kaya ako mampuning gi tag diri sa akong
Facebook no sa kuan gyud. Nandiyan na si tawag to na. Okay, sa timeline, o kung makita niya, so unsa man nato pag-ingon nga motuo ta sa ilang gipanudlo kung wala sila gi-authorize. Paras lagon na og usa ka maingon kang nagpaila ka nga pulis, siyempre maingon lang nato nga pulis ka kung authorized ka. Kana pong pagka-teacher, dili po ka maingon, di ka kaingon nga teacher ka kung wala ka gi-authorize. Di ba? Gi-authorized ni Kristo ang mga apostol. Dili nagali kinahanglang pangitaon pa ng litra por litra. Di ba? So, mao na, kung saan man kuno pagtudlo kung wala ka gi-authorize. Ang unang gi-authorize ni Kristo mga apostol. Unya, ang paagi po sa mga apostol kung mag-authorize sila, pinaagi o pagpandong sa kamot, laying of hands nga gitawag og ordination. Ngano mo ingon ko nga ang authority sa mga apostol naa karon sa mga obispong Katoliko kay wa man goy laing grupo, way laing simbahan ang makapamatuod pinaagi sa kanang gitawag nato historical evidence nga ang ordinasyon sumpay gyud makonek gyud sa mga pag-ordinar sa mga apostoles sa ilang mga sumusunod. No? Gani ang Iglesia ni Cristo, bisan kusog kaya na sila mo saway no, sa pagtuong Katoliko kanang ilang mga ministro, pero naa sila gitudlo nga muuyon ko og in fact sakto gyud dili po ni sa self-serving guys, sila may namulong. Ang INC 1914, ang Iglesia ni Cristo nagtudlo nga dili kuno sila supak nga kining simbahan nga Katoliko nagsukad yun panahon sa mga apostoles. Nagsukad yun. Gani, napa sila statement, walang nakumadala ang reference. Nga moingon sila nga, kini kunong Katoliko, mao ni ang Iglesia ni Cristo sa sinugdanan. Then napag yung kuy record, ani ang butog na apa ba to? Nga, ang ilang ministro mismo nag-ingon nga, dili kuno sila supak nga sa sinugdanan, kining Katoliko, mao yun yung tukob ni Cristo. Sawa pa kuno nganlig Catholic Church. Kadtong ang unang ngan pagyud-ani Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Sa diyang wa pa hinganli kuno Roman Catholic Church, tuo gid sila nga Church of Christ jud ni sa sinugdanan ning Katoliko. Dayon nganong nisupak na sila kuno karon kay wa naman kuno magtudlog insakto. May talikod naman kuno. Di ba? Pero debatable na, dili po ko muuyon na nga ang Iglesia ang gitukod ni Kristo tibuok na talikod. Di ko mo uyon na, no? Kay para na ko ligon ang gitukod ni Kristo. Mateo 16:18, Mateo 7:24-25. Kanang parabol diha nga ang balay ko nung itukod ibabaw sa bato, dili ko na malupog, di na maguba. No? Mahimo ko nung sabton diha nga kung ang balay gud itukod ibabaw sa bato, ligon man, di man malupog. Siguro ingon ta nga kung ang bungbong wala mayo pagkalansang, mahimong maguba kung agi-ag bagyo. Ang atupod wa may pagkalansang, mahimong mga tangtang, pero kay natukod man ibabaw sa bato, dili gid siya completely maguba. Di ba? Mateo 7:24-25. Unya, mao po na ang Iglesia kay gitukod man ni Kristo ibabaw sa bato sa tupalig kung dili gyud completely nga maapostata o total apostasy. So katong example nato sa balay, siguro kung ang katong niingon ta nga ang ato po may pagkalansang mao nang nangatangtang, ang kuan pod ang bungbong may pagkalansang o di baka gigamitan og kanang mga dili maayong material. Okay. Nga tangtang pero dili gyud tibuok nga malupog kay natukod man kuno ibabaw sa bato. Ingon na nabud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kung dunay mga sakop diha nga huyang, mahimong mga saag. Mahimong mga saag. Kung ang mga leader diha pod dili gyud magmatinumanon or kana gyung kumpiyansa, mahimong makasala. Di ba? Pero dili ang tibuok maiyag siya wa tungod kay tukod ni Kristo ligon. Mao bitaw sa Lucas 1:33, giingon diha nga ang kaharian ni Kristo magpadayon. Kung saan na to pag-ingon nga nagpadayon kung completely nga natalikod.
No, klaro gyud kay nagtudlo og tibuok kuno naganap kuno ang total apostasy kining INC 1914 Iglesia ni Cristo o kining Mormons, no? Kana mo na sila nagtudlo og total apostasy. Ya sa ako pong analysis, wa mo gud pud sila laing choice. Kinahanglan ilag yung i-justify, no? Ug mutuo pud ang mga tao nya daghan na ba pong nituo. Ilag yung i-justify nga nawala gyud ang unang Iglesia ni Cristo. Completely gyud nga natalikod. Nga naman, kay kung muuyon sila sa Katoliko nga nagpadayon ang iglesia gyud nga tinuod ni Kristo, nya nganong sugdan man nila kung nagpadayon? Di ba? Dili convincing, dili katuhuan nga moingon sila nga na-restore ni adtong 1914 o kanang Mormons pod na-restore kuno ang Church of Christ nga tinuod ni adtong 1830. Unsaon pag-validate ana nga moingon ka nga katuhuan na kung wala ma-completely disappeared ang Church of Christ. Di ba? So mao na nga mag-imbento gyud sila mga taktika diha, mga pagtulunan nga kanang kinahanglan patuhuon nila ang mga tao nga nawala gyud tong unang Iglesia ni Cristo. Mao na nga aron i-restore pinaagi kunog propeta. Then sa INC pod pinagig sugo. Oh, di ba? Oh. So, ako di ko mo believe na. I believe nagpadayon ang tinuod nga Church of Christ. Nga pag-abot sa mga panahon, ipangbutangan ni description isip mga ilhanan kay nasa Jeremias 31:21 butangan kunog mga palatandaan o description. Parehas ba na atong kwarta ba? Ang mga authorized yun nga muhimong kwarta sa atong nasod sa Pilipinas ang Central Bank. Di ba? Ang Central Bank. Unya ang Central Bank dili igo nga kanang atong kwarta nimtagra, di ba? Di ba kanang moyong kag 100 peso bill, 500 peso bill. Dili na igo, dili kana ra ang ibutang sa mga authorities. Butangan nilag mga ilhanan o timaan pag ila sa matuod nga kwarta kay ang nimtag pwede man ang awaton. Ya, mao po na ang nahitabo ron sa Iglesia ni Cristo nga tinuod o Church of God. No? Gibutangag ti mailhan sa mga obispo. Ngano mga obispo mo'y magbutang tungod kay sila mo'y authority. Sila mo'y nakasunod sa authority sa mga apostol. Di ba? Kay kanang ordinasyon sa mga obispo, kinsa may makaawat ana nga gikan yun sa mga apostoles. No? Kanagaling sa balista, makaingon ko, kinsa may ga-authorize ni Ellen White, kanang ilang founder, ilang originator. Isla katubag, ana, mga debate po, kanang ang Iglesia ni Cristo, pangutanon, kinsa may ga-authorize ni Felix Manalo. Isa may ga-pandong, isa may ga-ordain niya. Ang Iglesia ni Cristo na ay ordination, pero ang pangutana, sa pagsugod, ana, o kinsang tawhan na gasugod, ana, kinsa ga-authorize niya. Pero kung diri kas Katoliko, makonek yun. Tagaan mo na akong example nga ang ordination sa Katoliko gikan yun sa mga apostoles. Mahatag ko ninyo duha ka obispo nga obispong Katoliko nga ang teacher apostol yun. Si Bishop Ignatius of Antioch. Ang ikatulong obispo sa Antioch kay ang unang obispo dito si Pedro katungwa pa siya maabot sa Roma. No? O gipatay, di ba? Oh. Pag paingon na ni Pedro sa Roma kay although si Paul may gi-commission nito sa mga hintil sa Roma, buhat 23:11, pero kay siya manggod mo'y naghupot sa keys of the kingdom, siya may gitagaan ni Kristo sa authority sa kanang pagka-universal pastor, Juan 21:15-17, mao na nga isip leader, muadto pud siya dito. Di ba? Sa history klaro man na. Daghang ni supak ana nga si Pedro naabot sa Roma. Pero pang-usog na aron sa mga protestante uban ron ni uyo na. Nisupak kuno sila sa una, agi anang bias. pero kung magtuon kuno kag ayog history, na maklaro man nga naabot gyud Pedro sa Roma, na martir pagani dito. Mao na nga daghang mga protestante ron nga niundang na anang pagtulunan nga si Pedro wa moabot sa Roma. Di ba? Dito pag yun na martir si Pedro sa Roma. No? Oh. So mao na. So, kana nga authority ron sa mga apostoles nga naanas mga obispo, importante. Kaya nga ayaw ninyo guwan sa huna-huna ang Roma 10:15.
Unsaon man nimo pagpanudlo kung wala ka gipadala. Sa ato pa, wa ka gi-authorize. Unya, ang unang gi-authorize ni Kristo, mga apostoles. O kinsa man pud ang gi-authorize sa mga apostoles, so dito ta mo to. Sila mo'y silbing Supreme Court aning Biblia. Di ba? Si Obispo Ignacio, klaro man yun ang Obispong Katoliko. Di ba? Ikatulong Obispo sa Antioch. Kaya ang una si Pedro man, katunga pa siya mato sa Roma. Then pag adto ni Pedro sa Roma, ang mipuli niya dito si Bishop Ibodios. Bishop Ibodios. Dayon, sa dihang, dili na si Ibodios mo'y obispo sa Antioch, ang napuli niya dito si Ignacio. Kana mo nang gitawag siya Bishop Ignatius of Antioch. Bishop Ignatius of Antioch. Mao ni siya gali tong nagsulat sa taga Smyrnians nga ang Iglesia ni Cristo gitawag niya Katoliko. Siya ba? Di ba? Mao na nganong motuo ko nga Katoliko ang original nga Iglesia ni Cristo kay ang si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan. Di man ha? Si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan mao'y nag-describe, nag-ingon nga Katolik ng Iglesia ni Cristo. O tawgon day sa lain nga description, mawala na ang pagkasiya. Namang uban nga, sa diha kunong gitawag ni Obispo Ignacio og Katoliko ang Iglesia ni Cristo ang tinuod, mawala kuno ang iyang pagka-Iglesia ni Cristo. Dili gyud ko mutuo ana, no? Bisan pa sa logic. Okay. Sa logic. Nga naman, akong example akong kagalingon, ang ako yung tinuod ngalan Silbert. Silbert. Dayon gianggaan po kog Bobby. Silbert ko ha, ang una yung description nako, ang akong real name, ang pagkahimugso nako mo na gihingalan nako Silbert. Unya gitawag po kog Bobby as my nickname. Karon kay gitawag man kog Bobby, mawala ba ang akong pagka Silbert? Di ba? Labi na tong mga igagaw nako nga nailagyo ko sa akong angga, Bobby magyulang tawag nako. So dili ba sila mutuo nga si Silbert ko kay ang naila nila nako Bobby? No way. Ako si Silbert. Gianggaan og Bobby, so si Silbert og si Bobby usa ra ka tawo. Di ba? Ang Iglesia ni Cristo kay gitawag man ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, gitawag man niya Katoliko, therefore usa ra ang tinuod nga Iglesia ni Cristo og Katoliko. Napay historical evidence. Unya, asa man ka motuo ron sa tinuod nga Iglesia ni Cristo nga gitawag og Katoliko? Nga ay historical evidence o kanang grupo ron nga gitawag tuod sa ngalan ni Kristo, Iglesia ni Kristo, pero dili si Kristo mo'y gatukod o gasugod. Diba? Asa may original ana? Mangutan na ko ninyo, logic. Ang Iglesia ni Kristong tinuod, no? Nga gitawag og Katoliko ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan. Disipulo pa yun ni San Juan. Diba? Sa logic nga bisan pagtawgon sa laing description o ngalan, di gud mawala ang iyang pagkasiya. Di ba? Asa man ka motuo ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, mo bugali ni akong gigamit si Obispo Ignacio katong debate namo sa akong higalang Adventist. Nga sayon lang niya ingon nga nasayop ko no, nagtudlo ko og heresy si Ignacio. Sa dihang niingon si Ignacio nga dili na Sabado ang Sabat. Dili nataan ng Saturday kay Domingo na. Disipulo na ni San Juan, no? Sayon na niya supak tong giingon ni Ignacio nga disipulo man siya ni San Juan. Ako kung magsinugurus tahay ta, sigurista man ko pagdating na sa pagtuo, no? Asa man ko motuo? Disipulo ni San Juan, disipulo og apostol o kanang tao nga igo ra gabasa sa Biblia karon. Nga private interpretation. Dito ta sa tao motuo nga wa gani kadungog bisan sa hagawhaw na lang sa tingog sa usa ka apostol ug sa tao nga nakakita gyud harapan gyud. Tingali na hinabi pa gyud kay disipulo go siya ni San Juan. Di ba? So makita nato kay kining tawhana si Obispo Ignacio Katoliko man, niya disipulo ni San Juan, sa tupa maklaro kining ordinasyon sa Katoliko nasumpay gyud sa mga apostoles. Dahil naapay laing obispo si Bishop Polycarp.
By the way, kato si Ignacio, martir biya to. No? Basahan ninyo ang history na ama na sa Wikipedia. Si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, no? Ikatulong obispo sa Antioch, gidako po ni siya dito sa Antioch, gidala dito sa Roma, o pareha sila ni Pedro, gipatay dito, puros mga martir. Hasta putos Pablo gani na martir po sa Roma. Di ba? Na sa history, di no na mabasa sa Biblia, kaya dili man nasulat sa Biblia ang tanang kamatuoran. Di ba? So sa ato pa kay na may historical evidence nga ang authority naa sa mga obispo, therefore, konklusyon. Ang Supreme Court aning Biblia, mga obispo. So karon, kung mo supak ka sa mga desisyon sa mga obispo, officially, mura ra kag abogado ron nga mi-challenge o misupak sa desisyon sa Supreme Court. Pangutana ra gud mo sa mga abogado kung wrong logic ba na? Di ba? Kung ang authority naa sa mga obispong Katoliko, kung imong debatihon ang mga obispo, mura ra kag abogado nga nisupak sa desisyon sa Supreme Court. Inana ra ba ang paagis Ginoo? Abi ninyo gobyerno ray kabaluan ng naay Supreme Court? Sayo po na. Kung ang pagbatunog Supreme Court para mag-usa ta, aron mohunong tanan ato mga debate kay ang ato mga regional trial court, lower court, di ba na magparehas ng desisyon ana. Kinsa may musulti nga definitive ang iyang statement, Supreme Court. Ang Diyos pa di kahibaluan na, nga kahibalo man siya nga mga tao magbasa sa iyang Biblia, lahi og interpretation. Di ba? So maghimo gid sa Supreme Court kanang gitawag na to magisterium. Ako na ning na-explain nganong biblical ang magisterium. Di ba? So kamoron nga nagsupak-supak sa mga obispong Katoliko nga naay authority, muramog mga abogado nga nagkuan. Unsa na? Nakigdebate og Supreme Court. Wala ko igong panahon. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Ato ning padayon, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lágrima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Blessed day, everyone. Ako po si Venus Ra. Akala ko